Tingin mo bataan. Imno dili kaya ba? Ipusa ng bataan. May kahuya. Ipusa. Nak, tubig na. Tagay ko rin tubig, nak. Uhaw man. Onya na. Onya na lang sa kay napagibuhat. Nak. Time sa. Napagibuhat. Kapoy ni bataan. Tubig ba, tubig? Sige, sige, taod-taod. Padong na. Dali, uhaw. Kaya, uy. Nak, tubig! Oh, pa! Paabot lang sa, hapit na! Saan man eh? Kasan man eh? Kung ka pa man. Papaguro ito lang natin eh. Papagiuhaw ay. Lagi, hulat sa! Hapit na! Ha? Ah, kini na lang ay. Tubig man siguro ito yung kinanglanon. Ay, tubig! Hawa ba? Santa! Nak! Woo! Tubig! Dahil tubig ba? Tingin mo bataan. Imnon dili kaya po.